everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Binos, hinahin ang tingog ni mo. Barkada ta. Pero murag kinahanglang muyon-uyon mo sa mga panghitabo karon. Kay anak man as tag-iya ang dapita ang miabot. Nagog pahinong-dumi ang bihana. Kay maglabat ang akong Labagi mo una, Correction. Oh. Ngayon naman, Hello, Ma'am Layla. ay nalapagmaham na ako, sir, uy. Kay kiwaw kayo. Pobre ko, nyo, at ko tayo grado. Mga, di na ko kayang tawgog, ma'am, uy. Layla na lang. Pwede naman sa ganig, Layla Libat. Kung mahappy mo, ana, ngan. Mas ganahan ko sa ngan nga, Layla. Usam tayo ni, Part Rickson. Rexon. Nga naman ang kabutingog diha. Labad ka mo, o, nga niabot ko. Dili mo, sayang ang oras. Ikaw lang sabot sa batasan sa mong igagong nga si Rickson, ha? Nangigi lang ni nga miabot ka. Klaro man. Pero di ba siya ngay mangigi ba? Kay unsa? Kadali ko pabag siya mga plano. Dali na. Bimbutoy nga ni mo, no? Oo, Bimbo. Let's go, Layla. Bye, Tita Teresita! Bye, Rexon. Amping sa pag-drive, ha? Yes, tita. Magamping gid ko kay pasahero na ko ang atong prinsesa. Ay kabalaga, Tita Tere. Niara ko nga mubadlong nila. Salamat, Bimbo. Laila? Bye, tita. Hoy! Hinay-hinay, Rexon! Ma'am, Teresita. Asa mo to sila paingon? Mag-meeting. Asa mo sila mag-meeting? Abi na kung anhira sila din eh. Ambot, si Rexon ang naghuna-huna nga manglakaw sila. Asa man kato nila dadon si Laila? Kinahanglang ampingan gid nila si Layla kay mao kining tinuod nga anak ni Sir Luisito. Digoy, sigurado ka bagyod kang Laila? Yes, sigurado ko niya, ma'am. Kinalang dili ka mapalpak, Digoy, ha? Ma'am Teresita. Maayo na kong pagkapili si Layla. Ikaw ra bitaw nag-ingon nga wa na tay panahon, di ba? Husto ka. Wa na tay panahon. Kay dili na magdugay si Luisito. Pero kinahanglang maniguro sabta sa sod sa utok ni Anang Layla. Sigurado na ko sa utok ka ng Layla, ma'am. Musunod siya sa tanan akong gusto. Kay sa tinudan na ilang, nagdako siya nga mangingilat. Hilom na ni anak. Dili mahimong dunay makatungog sa atong panagsulti karon. Sa sunod, ma'am, ayaw pagsugot nga si Rexon lang ang mo-drive kung naa si Layla. Nakalitan pa ko sa dagan sa panghitabo karon, Digoy. Basta ako, ma'am. Ang ako lang kakulbaan og maayo ba? Mao gina si Rexon. Kay init kayo ang iyang buot ni Layla. Oh, di lang gid siya magkara-kara. Kay mapugos gid ko sa pagputol sa iyang sungay ug dili oras. Ay, at last! Niya na kita sa bugnaw nga pizza house. Order na love. O pamilig bugnaw nga beer. Mag-inom ka? Nga naman di ko mainom si Rexon. May problema ka? Ha? Libat? Oh. Nga naman siga man ang imong mga mata, libat. Nga naman katawa ka, ha? Libat? Bitaw. Sa kitabuan na Ay, nako. Nimuod lang ko ninyo ba? Guba kanyong adlaw tungod na ako, no? Maayo kinahibaw ka nga nagubang among adlaw tungod nimo. Ang, di ba sa gukubugo, God?
Naglukdo ba ako sa kong utok, ma'am? Pero, dili tingali may mag-inom mo, samtang mag-meeting ta. Ayaw pagbuot. Grabe, Jud. Gahiad, Jud, inyong tingog, uy. May tingali nga ato lang sundon ang tambag ni Layla, Rickson. Oh, Bimbo! Parts, saan mo ka? Murag, nagtuon ang kag simang karon. Rickson, kailangan di ka magpadahas mong kalagot. mao. Murag wa na ko makauyon anang imong gipakita, Parts na. Para ni si mong kayuhan parts, Rickson. Kung na ako nung siya resulta, kunin mo ng awayon permi si Layla. Aw, sa dilang Bimbo. Ako, okay naman ko kung niya kung awayon. Total, ako naman lang na siya giisip nga abnormal. Kasi abnormal? Kamu duhagot. Ganun nakasulti magka nga abnormal mi, si Venus, ha? Oo, tanawar agad. Isug, kay munduhan ako ay. Unya, unsaon naman lang ko doon ay makabati ninyo na suko mo na ako. Aw, ako chikaloyan sa makakita, di ba? Kay libat gud ko. Gusto si Layla, Rickson. Venus. Wagid mo'y daganan ko ninyo ko awayon. Kay ako chikaloyan sa mga tao. Ako gud mo'y dunay diferensya. Di man kamo. Tanawar gud ko, libat gud ko. Niya kamo, inyo kong gibuli. Kamo ba'y makasuhan, anak? Ikaw na kung manulti ka. Venus, Oo. Rickson. Niata sa open nga lugar. Mao jud. Pagtuon sa mga artista diha, uy. Aron dili mo sawayon sa makabantay ang gidaog-daog ko ninyo. Hoy, kontrabida kang dako, day. Na. Bale. Pagkadakong sayop gyud na imong gipanulti o gituhuan, ma'am, nga ako kontrabida. Sayop ka Miss Venus. Ako goy libat. Ako gibida. Kako gay inyong gidaog-daog. Kaayo bilang kumutan ang naong ni mo, eh. Uy, kalma lang, uy. Ay, may tingali no nga. Kita nila mag-meeting, Bimbo. Kay ikay naman tarong ugoto kining duha. Rickson, gusto na lagi. Ay, kung padahas kalagot, good? Kalo, uy, sa dinyo, uy. Mamatay, gimus konsumisyon na magtanaw na ako. Kining, maglain na lang ko lamisa ka, ha. Di, Ah, dali, maglain ko, Layla. uy. Ato ta dito, oh. Sige, dali, Bims. Tanawar ko din libata. Bastos, gyud. Unsa man ka, Rexon? Musugot lang ka, ha? Nga idawon ka ng libata na. Gusto na. Gusto na. Pati gusto na. Love. Gusto si Bimbo. Kinahanglan nga mo kalmata. Dili mahimo nga magpadata sa kasuko o pangigi. Pero makalagot mo gud ang bayhana. Gusto na. Kinahanglan nga mo tipo ta nilang lamisa. Dili ko. Oh, love. Anhi lang ta din, eh. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo tipon ta nila. Ha? Dali. Love! Ayaw ko biyahe din, eh, oy! Luisito, gipatawag man kuno ko nimo matud pa sa katabang. May tuyo ka ba? Tere, may importante kong tuyo nimo. Unsa naman, nakalakaw na ba ang mga bata? Oo. Gusto sila nga ato sila mag-meeting sa pizza house. Wa na lang sab nako pugni. Nahibaw ka naman ni Anang Rexon. Madamang yun na siya sa hilig siyang girlfriend nga si Venus. Mangutana ko nimo, Tere. O sultihe ko sa tinood. Unsa ka na, Luisito? Angayan ka ha, nga si Venus ang masawa ni Rickson. Ambot lang, Luisito. Pero sa akong tanaw, nagkasinabot sila. Pero, spoiled kayo si Venus siyang kinikanan at tinumanon sa gusto. O nga, tay mahimo. Bugtong siyang anak siyang maginikanan. Tuod, lain gyud ang akong tuyo kanimo karon, Teresita. Unsa ka na, Luisito? Paanhia
Si Attorney Militon. Unsa? Paanhion nimo ang imong abogado? Panahon na nga hisgutan namo ang tanan kong katigayunan. Ha? Magpahimo na ko sa akong last will and testamenta. Unsa man gyud imong gustuhan ang adlaw sa imong party, Layla? Ikaw, Rickson, kung ikaw pagkahaan niya sa kundapit, unya, nagdako kas kalisod, sa dapit nga lapokon, unya, sa kaadlaw ana, may bawaan nimo nga anak ka diag milyonaryo. O si bata nimo? Ikito bag anak. Gutmana na hinong kang Rexon. Ang gusto niyang mahitabo ang sundo nako. Sige na, Patrickson. Tubaga si Layla. Kung ikaw pa siyang dapit, unsa may buhaton nimo? Ang gusto ko nga mawa ka sa akong kinabuhi, Layla Libat. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla Libat. O si bata nimo? Ikito bag anak. Gutmana na hinong kang Rexon. Ang gusto niyang mahitabo ang sundo nako. Sige na, Patrickson. Tubaga si Layla. Kung ikaw pa siyang dapit, unsa may buhaton nimo? Ang gusto ko nga mawa ka sa akong kinabuhi, Layla Libat. Aha? Ano may katawa mo ka? Doon na may katawanan sa mong gisulti? Kisari katawa, ana. Nga, imposible man na mahitabo ang gusto nimo. O gano'y imposible man ha, gaga. Psst, stop. Ay pagsulti kilad nga pong, oy, Miss Venus, oy. Mura naman ang kagang among silingan. Unsa? Kibaw ka, ang among silingan nga pampam, ingon jud ang sinultihan. Hoy! Ayoko ki-compare na yung silingan nga cowgirl ha. Pinos, kalma lang. Unsa ka ba? Kita mahumanin ning atong meeting kun magsigil mo kasuko ni Layla. Bahala naman diha oy. Bisiton ko ng bayhana na makagubas adlaw, bisit. Ala. Love! Uy, Asa mo ka maingon? Love! namura. Pasagdin na siya, Erickson. Taas kay pride si Venus na. Bitaw da. Ay, nako. Sige lang pangisog. Makawara ba na sa kagawapang pangisog? Ikaw yun ingon ang tanan. Ako na sad. Bimbo. Oh. Ikaw rin giganahan ng bayana. Ala. Kamoy pagsabot kun unsay may tapos party. Paso na ko sa Venus. Na, marikidangat, ani. Nilakaw na mga doon to sila. Aw. Hay tani. Kita na lang doon mag-meeting. Sige, kita na lang. Ikaw, Bimbo. Sa may maayo sa party? Ikaw, mamati lang ko sa gusto ni mo. Uy, wa man ko kasuway og party-party, Sir Bimbo. Ha? Huwag ka kasuway og parte? Uy. Pobre biya mi. Ug ang akong papa kay Unsa, Layla? Unsa ang imong papa? may mo ba di na lang ta maghiskot ang di na lang na to hisgotan ang nagsagop na ako. Okay. Sige. Sige, balik sa imong parte. Kibaw ka no? Ang gusto na ko nga sundo na to ang plano ni Rexon. Ganahan man jud ko na rockstar nga attire. Rockstar? Okay. Unsa may pati nako.
Tuwa raman ni Laila o Grayson nga kung una-una. Nga na man ni. Digoy? Nag-unsa ka din sa gawas? Nagpaabot lagi ko nila ni Laila Grayson nga mauli, Ma'am Terry. Sa akong tanaw, okay yun si Laila. Busa wa tingali tay angayang kabalakan kaniya. Wa inoon. Wait, nanawag na si Attorney Militon. Hello, Attorney. Oh, okay. Sige. Moari ka karon? Sige, Attorney. Magpaabot ko nimo. Panawag lang kung duol ka na. Sige. Bye. Ma'am, unsa man to? Ang abogado ni Luisito ang nanawag, si Attorney Militon. Di paanhi siya ni Luisito, kay maghiskot na sila sa katigayunan sa akong igsoon, di ko'y. Kung mao ka na. Si Laila na lagi di ay ang iyang gipaabot. Venus, mamalik na dito sa sud, love. Ayaw ko pabalika dito sa sod, kinawa nga kung gana tungod sa libat. Venus, dili maayo nga magpadatas atong kalagot ni Layla. Mapildi tayo ni. Unya? Ipaunsa mo kita nimo ha? Nga musaka mo gid akong dugo sinultihan og dagway ng Layla libat. Sa ako nang giingon, dili ta magpadasa kasuko. Atong tugbangan ang iyang sinultihan. Rexon, kinahanglan mangita kag paagi nga mawa ng libat sa inyo. Venus, dili ko kahimo ng gusto nimong hitabo eh. Kay unsa? Kay dili ako ang anak ni Tito Luisito. Busa, mas maayo na gyud nga sundon tas Bimbo. Nga sakay-sakay lang tas panahon. Dili ko. Venus! Dili gi ko makayon-oyon anang libat. Manglibawt ako balhibo yung magtanaw niya. Oh, ngano katawa man ka? Unsa man? Naliso na ng utok nimo? Ha, love? Tungod anang Layla libat? Love, nahimuot lang kung naghuna-una na to. Kita ragoy naghimo sa tong kapildihan. Unsa? Love, kanang klase sa tao, dili na angay tirahan sa tubangan. Unsa? Kinahanglang buko-bukuhon nato ng klasiha. Unsa? Dili na to ipakita niya nga naglagot kita niya. Nakapakita ka na nga naglagot ka niya, love, Rexon. Dili na nimo mabawi pa, uy. Mabawi pa na ako, love. Unsaon man? Magpakahilom na ako. Onya? Maubasab ng gusto nimong akong buhaton? Nga magpakahilom lang ko? Bisan kung batian gid ko anang libat? Oh. What? Oh my God! Murag dili na ako mahimo, Rexon. Makahimo ka, love. Makahimo ka. Kung magplinastik ka. Ha? Dili na to makuha sa prangkay nga sinultihan si Layla. Pwes, pildiha siya plinastik kay. So, mo nang imong gusto, ha? Simple lang, aparte. Oo. Hay, simple lang, uy. Di ko ganahan na party nga daghang kay abubot. Pero, kinahanglang lahi ka ng gabi una. Kinahanglang ma-proud mo si Tito Luisito sa imong pagkaanak. Mo ni angin mahitabo. Ma-proud siya nako. Bahala naglibat ko, diba? Okay. Mo nang may tabo, ha? Buhato na to nga lahi ang imong welcome party, Layla. Lipat. Oh. Mo na sumpay sa ngan nga Layla, uy. Libat. Hay, mo na gini may pulis ako apelido nga Mirana. Okay. Umana mong meeting? Umana, ay naman si Pinos. Ipauna na ako pa uli. Aron, di ta magkagubot. Matakdan pa ko sa iyang pagka-negative ug utok eh. So, unsa may resulta sa meeting ninyo? Kay mamauli na Miss Layla. Ikaw lang misulti, Layla. Ikaw na lang gud Bimbo. Kay mas mutuo man na nimo.
Okay. Okay na si Laila sa tima sa parte. Rockstar. Naghaming pagtuntay. Kinahanglang pasakyon ko ni sa akong laang bayhana. Rickson, Oh, hilumon lagi ka. Nagul ka nga mayon naglakaw imong uyab? waman. Mura lagi ka dihag manok gidunlok. Unsa mo sa hitsura ng manok kung dunlokon, ha? Aw, parehas nimo karon. Nagdungoy. Mura gisubawan. May ka ba nakamaning ka nako ron? Wa ko'y makuha kung singkahan ti ka. Ikaw ang tinuod nga anak ni Tito Lucy ito. Mahimo nga palayason ko niya kung awayon ti ka. Di sab tingali oy. Unya. Nagkasabot na mo sa bimbo? Oo. Buotan man diri siya no. Bisan kung barkada mo. Huwag yung ka makatakod niya. Pangigo na sa nang imo. Di man good. Sorry ha. Naanad ko sa kusinultihan sa squatters area nga burara o bastos usahay. Sorry. Kinsay nga si mama? Linda. Linda? Linda nga sa nagpadako nako. Og karon lang ko makailang nga muni ka di at tinuod nga ngansa kung tinuod nga inahan. Og Oo. Ug unsa? wala ko magdahom nga ingon ini akong kinabuhi. Nga maabot ko ni Dapita. Maabot ko sa inyong kinabuhi. Grabe, Jud. Di gyud katuhuan. Gusto gid ka. Ang tudron. Dili gid ko katuo nga libat ang gipangitang anak ni Tito Lucy ito. Ako sab. Wa ko magtuo nga anak kong dato. May sige lagi ka pangus mo diha, marag kabayo. Naunsa day ka? Unsa mo gusto mong tanaw? Kasabot man ko ba? Nga ubos sa kay mo pagtanaw na ako. Pero okay rin na ako. Basta, di lang ko ni mapasakitan. Di lang ko ni masuntukon, kung siun. Unya, ibulig maayo. Okay na jud na. Mangutana ako nimo ha. Pagutan na lang. Asa man na? Mituo gid ka nga anak ka ni Tito Lucy ito. O nagpahimos lang kasi gayon. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!